Well, here we are this day, gathered together so we can worship our God together. Some of us here for the music, and some for the friends, and some for the cookies and coffee. And we are all here because of God. Now is the time to give thanks, to unload our hearts, to share our lives, to hear the story again. So friends, let us worship God. Let's pray. Our most loving Father in heaven, we thank you, Father God, for this wonderful day that you have given to us, Lord. Thank you for saving our lives, Father God, years ago, Father God. Lord, for today, Father God, as we start worshiping you, Lord, may you guide us, Father God, and may you guide us, Father God, through your Holy Spirit, Lord. Lord, this is all for you, Father God. May you bless your people, Father God, that they may be focused in the worship today, Lord. Lord, for this day, Father God, we are asking, Father God, for your guidance, knowledge, and wisdom, that you may pour it upon us, Lord, so that we may have your word, Father God, we may understand your word, Father God, and we may apply it in our lives, Lord. Lord, we bring back all the glory, honor, praises, and worship to you. You are so great, Father God, and holy. This is all for you in Jesus' name. Amen. God is light, and in him is no darkness at all. If we say we have fellowship with him while we walk in the darkness, we lie and do not practice the truth. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, cleanses us from all sin. So let us confess our sins to God, knowing that he is faithful and just, to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. The Lord is good. His mercy endureth forever. With his love, he gave his Son, Jesus Christ, our Lord. And so all of us who have sinned against him will be forgiven. For he died on the cross for our sins. And he rose again to show us hope and victory. Rejoice, people of God. Rejoice. Our God is good. Amen. Atong ipaambit sa matag usa ang kalipay isip mga linuwas nga katawhan sa atong Ginoo. Atong ipaambit sa matag usa ang mga pahiyom o ang kalipay nga ania kita aron sa pagsimba kaniya. Nining katapusan nga Domingo sa bulan sa Hulyo, atong gipasalamatan ang Dios sa kasaulugan sa Rural Life Sunday. Maingon usab sa everybody's birthday. Ato gayud ginapasalamatan siya kay taliwala sa kalisdanan ang Dios wala gayud nagapasagad ni mubiya kanatong tanan. Atong gikalipay ang padayon nga pagpaningkamot natong tanan aron makaalagad sa atong Ginoo. Atong ginapaabot ang kinasing-kasing nga pagpasalamat kaninyong tanan o diha sa inyong mga pag-ampo dili gayud nato hikalimtan nga i-apil ang kadaugan sa mga buluhaton nato pinaagi niini nga iglesia. Adunay mga kabalaka nato tungod kay
Kung mahuman man ang COVID o dili na kaayos, hinahinay na gayon nga wala na siya ginatagad kaayo. Ang kahadlok nato nga naa na sad kini monkeypox. Apan diha sa atong pagsalig sa Ginoo, nasayod kita nga kini dili gayud makahatag o kadaot ka nato o diha sa balaang dugo sa atong Ginoo nga magatabon ka nato, ipahilayo kita niini nga mga dangan. Mao nga sa atong pang-adlaw-adlaw nga mga buluhaton, gikinahanglan ang atong pag-ampo giya gikan sa Dios aron kini makahatag gayud og kalipay sa matag usa nga nagapaningkamot alang sa survival o dili lamang alang sa atong matag kaugalingon, but we do this mahimo ta nga extra careful tungod kay ang Ginoo ang atong magbalantay. Mao kini ang ato kayod kinahanglan nga sa ulugon, that He is our shepherd. Ug wala gayud makulang kanatong tanan. Atong ginapasalamatan o padayon nga encourage ang atong mga youth for taking the leadership in the praise and worship ug ang Ginoo gayud magpanalangin kaninyo. Ato usab dadon sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuunan nga anaa sa balatian, ang mga kaigsuunan nga halayo kanato tungod sa ilahang pagpanarbaho, ang atong mga kaigsuunan nga nagapaningkamot nga mabuhi, makakaplag o trabaho aron nga makasustain sa mga buluhaton o sa mga panginahanglan sa matag adlaw. As Christians, it is our duty to be praying with one another. And thus, in our prayer every moment, dili nato hikalimtan that He is our guide and forever the Lord, the God of all ages, maugayod ang hatag o katumanan sa atong mga gina-desires. Ato usab nga ginahangyo gyud nga tungod niini atong sitwasyon, ang ulan, ang mga bata mahilayo unta sa mga ubo ug uban pa nga mga balatian. So extra careful ta, and then maningkamot jud ta nga naay vitamin C nga ato gayud nga mainom matag adlaw alang sa ato ang resistensya. So niining ikawalo nga Domingo human sa Pentecostes o ng pagsaulog nato sa Rural Life Sunday, hiniusa ang tanan nga magadayeg sa atong buhi nga Dios. Atong dadon ang tanan natong mga concerns pinaagi sa atong pastoral prayer. Manuloy-on nga Amahan, gipadayag nimo ang imong pagkagamhanan, ang imong pagkahalangdon dili hitukman, ang imong
pagka maluluyon amo gayud nga sinati sa matag adlaw. Nga bisan pa kung kami dili takos, ikaw nagapadagayday sa imong kaluoy kanamong tanan. Ang among mga kasing-kasing adunay mga kabalaka, adunay kahadlok, malipayon. O Diyos, nagkalahi-lahi ang among mga pagbati ni ini nga takna. Apan ikaw nga among Diyos, makahimo ka sa pagwagtang ni ining mga kabalaka ug imo kining pulihan ug paglaom ug gahom nga kami maka-overcome sa taliwala sa mga kalisdanan. Maluluyon nga Amahan, sud-unga ang imong mga katawhan, adunay nanginahanglan og pagkaon, adunay nanginahanglan tambal. Ginoong Dios, ikaw lamang ang makatabang kanamo. Busa kanimo among ginasang at kining tanan, uban sa pagtuo nga ikaw dili mubiya o magpasagad kanamo. Amahan, tungod sa kadaghan namo nga mga buluhaton, tabangi kami nga among ma-prioritize ang tanan sumala sa bililhon o pagka-importante ni ini o ikaw magatabang kanamo aron among hingsabtan kung unsa ang among angayan nga pagabuhaton base sa imong mga pulong. Panalangini ang among mga kaigsuunan nga halayo kanamo. Sila naningkamo, sila na narbaho aron nga matagbo ang mga panginahanglan. O Diyos, ipahilayo sila sa mga katalagman, sa mga balatian, o padayon nga i-inspire sila bisan nga kung ilang ginabati ang kamingaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Nagaampo kami alang sa among mga kaigsuunan nga anaa sa balatian. Padayon nga nagapaayo. Padayon nga nagahangyo sa imong kaluoy. O Dios nga gamanan sa katanan, kaluy ang among mga mahal sa kinabuhi nga anaa sa balatian. Nagaampo kami kanimo nga ikaw ang maghatag og kalinaw, ilabi na sa mga dapit diin adunay pagpanghasi sa among mga kaigsuunan, sa tanang nagapangita o panginabuhian, o Diyos. Ikaw ang mag-lead kaniya, ikaw ang mag-tultol kanila sa maayong trabahuan. Ang mga paningkamot sa imong mga anak, o Diyos, imo gayod nga panalanginan. Sa mga negosyo, sa mga pagpanarbaho, sa tanang nag-eskwela, o Diyos, ayaw sila pasagdi, ayaw kami hikalimti. Niining atak na kung unsa man ang personal namo nga mga paghangyo diha kanimo, imo kini nga pagatubagon. Ug kung diha niini, o Dios, mabati namo nga halayo ikaw, pasaylua kami tungod kay kami na overwhelmed sa daghan nga mga pagtilaw. Ang among hangyo kanino, ang imong kalig-on,
magpabilin kanamo. Bendisyon ni kami, bisan pa sa among pagpamalandong sa mga pulong nga imong igatudlo kanamo. Ablihi o hinluhi ang among mga kasing-kasing. Ug sa imong pagpasaylo kanamo sa among mga kalapasan. Mamahimo kaming takos sa pagduol kanimo. O ikaw magalig-on kanamo pinaagi sa imong bulawanong mga pulo. Dawata o Dios ang tanan namong mga paghangyo, ang kalinaw sa tibuok nasod, ang proteksyon batok sa tanang balatian, ug nga imong i-preserve ang imong mga katawhan, ug ang kahimayaan ginabalik namo diha kanimo. Salamat o Amahan sa imong pagpatalinhog sa among mga paghangyo. Ginasalig namo kini pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Magatindog ang tanan, isip pagtahod sa pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni Lucas, Kapitulo 12, versikulo 13 hangtod sa 21. Ang sambingay mahitungod sa adunahan nga nagsalig sa iyang bahandi. May tao didto nga miingon, magtutudlo, sultihi ang akong magulang nga lalaki, nga bahinan niya ako sa among napanunod nga kabilin. Miingon si Jesus kaniya, oy tao, unsa ko, huwes o tigbahin sa inyong mga kaptangan? Unya misulti si Jesus sa mga tao, pagbantay kamo sa tanang matang sa pagkahako, kay ang tinuod nga pagkinabuhi dili diha sa kadaghan sa kaptangan. Unya misulti si Jesus kanila, miini nga sambingay. May usa ka tawo nga adunahan, nga may yuta nga daghan gayod ang ani. Busa, miingon siya sa iyang kaugalingon, unsa may akong himuon? Wala na ako'y kabutangan sa akong ani. Maayo patingali nga ipaguba ko ang akong mga bodega ug magpatukod og mas dako pagayod ug didto ko ibutang ang akong mga ani ug mga kaptangan. Ug tungod kay daghan na ang akong natigom alang sa umaabot nga mga tuig, magpahayahay na lang unya ako, mukaon, muinom, ug maglipay. Apan miingon ang Dios kaniya, buang-buang, karong gabi bawion ko kanimo ang imong kinabuhi. Busa, kinsa man ang makapahimulos sa imong gitigom nga mga kabtangan. Mauusab kana ang mahitabo sa tao nga magtigom og mga bahandi alang sa iyang kaugalingon, apan kabos at tubangan sa Dios. Panalanginan kita sa atong maluluyong Amahan sa atong pagpaminaw sa iyang mga pulong. Ang Panginoon, unang malayapan, ang pulong sa Diyos tulutan. Ang Panginoon, unang malayapan, ang pulong sa Diyos sa makausapa, maayong buntag kanatong tanan. Adunay usa ka milyonarya nga matag simana muadto siya sa nagkalahi-lahi nga bangko para magdeposito sa iyang
mga milyones. Usa ka adlaw niadto siya sa usa na usab ka bangko o nagdala siya og 5 ka bilyon aron i-deposito kini. Nangutana ang manager kung unsa ba ang iyang trabaho. Unsay source of income, nganong daghan siya og kwarta. Niingon ang babae kaniya, manager, tungod kini sa akong mga racket nga daghan. O usa niini ang akong ginahimo nga negosyo o ilabi na gayud nakakuha ako og daghan nga kwarta pinaagi sa akong pagpusta. So niingon ang manager, dili ba delikado ka na? Niingon ang babae kaniya, depende ra manager. Giingnan niya ang manager, Sir, nakahibalo ako nga ang imong itlog square. Niingon ang tigulang. Niingon ang manager, dili ka na tinuod, bilog ang akong itlog. Niingon karon ang babae nga milyonarya, pustaan na ita. Mupusta ko og 500,000 nga square yun ang imong itlog. Niingon ang manager, cool! Ingon ang tigulang nga milyonarya, ugma, mubalik ko. Dadon nako ang akong amigo para mamahimong saksi. Pagkaugma, nibalik ang babae. O dito sa opisina, sa manager, sila lang tulo. Gihubo sa manager ang iyahang kasunes, pati ang brief. Gipakita o tanawa, dili ba bilog? Niingon ang babae, pildi ko na 500,000. Niingon ang manager, ngayon daghan man gyapon kag kwarta nga kanunay makang pildi sa imong ginahimo. Niingon ang babae, manager, kani akong higala nga akong gidala, nagpustaanay mi og 5 million nga maghubo ka sa imuhang brief sa iyang atubangan. Daghan pa siya o ganansya. Kaigsuunan, ang sambingay ni Jesus nagtudlo kanato nga dili dautan ang mamahimong wise. O aduna ko'y pangutana dinhi, kay nganong niingon man si Lucas, sumala sa iyang pagkadungog, buang-buang ka. Giingnan niya kani nga tao nga buang-buang. Apan kung imong tanawon, he's a good manager, good steward of God's creation. Kaya nga naman, daghan kaayo ang abot niya nga ang iyang mga bodega nga puno na tanan na nagpahimo pa siya dako pa kaayo kay daghan gyud ang iyang ani. This is what God wants us, nga kita mo asenso. Kay ingon pa niya, sumala kamuman, ni anhi ako aron tagaan kamo sa kinabuhi nga abundansya. O gipadayag dinhi nga pinaagi sa kinabuhi ni ini nga tao, nakita nga maayo siya
nga mupudagan sa iyahang mga negosyo o sa iyahang panginabuhian. Mao nga nahibulong ko nganong gitawag siya nga buang-buang. Apan kini ang atuang tan-awon. Una, niingon ang maong tao, tungod kay daghan ako natigom alang sa umabot nga mga katuigan, magpahayahay na lang unya ako, mukaon, muinom, o maglipay. Ang una nga atong nakita, kung nganong si Jesus niingon kaniya nga buang-buang, kay tungod nahikalimtan niya nga sa higayon nga kita panalanginan sa Ginoo, kinahanglan ato usab kini nga ipaambit. Dinhi nasayop ang maong tao kay sa una pa lang nga bahin sa atong gibasa, ang iyang manghod nga lalaki nagahangyo na nga unta tagaan pud ko og bahandi sa ako ang magulang. Bahinan sad ko niya sa among mapamana nga kabilin sa among ginikanan. O dinhi nakita nato ang tutulo ka mga kinaiya nga dili angayan nga pagasundugon o buhaton natong tanan. Una, ang pagka-selfish. Dili gyud maayo nga magdinalo ta unya kaugalingon lang nato ang atuang hunaon. Kay this is in contradiction to the teaching of the Bible, bisan pa sa balaod nga you have to love your neighbor as you love yourself. Ikaduha nga dili ang ayan gayon sundon is kaning atong pagunahuna nga mahimo tang gamhanan powerful if we have the money. Apan tinuod usab kini kung atong tan-awon kay kung moingon ta nga dili mapalit sa kwarta ang kalipay. Kana usahay ang atong ginaingon. Apan kinahanglan nato ang kwarta para ipalit og tambal. Ibayad sa mga bills. Kailangan nato ang kwarta aron nga makasuloy ta, makakaunta, tanan gikinahanglan nato ang kwarta. Apan kung muingon kita nga dili mapalit ang kalipay, then unsa nga matang sa kalipay ay ang imong ginapangita. O gani ikatulo, kung dili ikaw mahibalo magpasalamat sa Dios tungod sa iyang pagkamaayo kanimo, then kana nga kinaiya dili angayan nga atong sundon nga mga katawhan sa Dios. Dili dautan ang mamahimong dato. Ang dautan kung kita magdinalo o dili mapasalamaton sa Ginoo. Tanan ta gusto nga mamahimong daghang kwarta. Kay kapilala na ako ni ginasulti o karon akong usbon, kinsa ba sa ato dinhi ang nagaampo nga mamahimong pobre? Palihog taas ang kamot. Nabay nagaampo dinhi nga, Lord, mapobre lang po, Lord. Na ba? Tanan dinhi nagaampo nga, Lord,
tagai ko blessings. Lord, dagan unta kong kwarta, Lord, mao ni akong pangbuhaton, Lord, mao ni Lord. Apan walay nagaampo aron mamahimong pobre. Now, kinsa ba ang magbuot o nagahimo og desisyon sa atong kapalaran dinhi? Kita gitudluan nga ang tanang nagapanghitabo kanato kabubut-on sa Ginoo. All right. Apan usahay na atay sipyat niini. Unsa ang sipyat nga atong nahimo o nasabtan? Nakalimutan nga gitagaan ta sa Dios og freedom to choose. O sa matang sitwasyon, atong desisyon ang masunod ug dili ang iyaha. Sa kanato nga nagaampo, Lord, ang imong kabubuton mao ang masunod. Yes, muhatag ang Ginoo og giya kanato. Apan kita gihapon ang muingon og yes or no. Ang tinuod lang diha mao kini, ang Ginoo human nga kita nakahuna-huna kung unsa ang angayan nga buhaton. Kung masipyat man ta sa atong desisyon, kini ang sigurado, dili niya kita pasagdan o buhatan niya sa iyang paagi aron nga kita makabangon o maluwas sa atong mali nga desisyon. Mao ni nga ang pangutana sa kanunay sa atong desire nga mamahimong dato, sa atong desire nga madaghan og kwarta, sa atong desire nga mosama ni ining usa ka dato nga nag-ingon, magpahayahay na lang ko, kaon, muinom, o maglipay-lipay kay daghan ko o kwarta. Diha ang una nga punto nga angayan natong tukion. Dautan ba ang magkaon-kaon, maglipay-lipay, mag-inom-inom? Ang ato dayon ka lang, yun na huna, dautan na pastor. Dautan ka na. I-check sa nato kung unsa ang tama nga interpretation ni ini. Si Jesus sa iyahang mga pagministeryo, kuyog ang 12 disciples nga atong ginatun-an kada Sunday school nato. Kaon-kaon sila. O si Jesus nag-iingon, paglipay kamo. And then, kung maingon po ta, nag-inom po sila, pastor, normal nga mag-inom. Kay kada kaon nila, dili pwede nga walay wine nga kauban. Apan, kung mag-inom kita, nga mag-inom-inom, lahi na pud na ang buot ipasabot. No? Lahi na pud na ang buot ipasabot ni ana. Apan, ang sa atoa, magkaon-kaon ta and we invite our neighbors o ingon ta, nagkaon ta kay nagpasalamat ko sa kamaayo sa Dios. Dautan ba ka na? Kung moingon ta, come join me and let us celebrate. Mingon dayon, cheers. Dautan ba ka na? O kung moingon ta sa atong silingan, mag-video okay ta. Manganta ta, magsadya ta. Kung tanan mo din ha, nga mga silingan, nangantahay, naglipay, nagsadya, dautan ba ka na? Ang giingon ni Apostol San Pablo mao kini. Ang inyong pagabuhaton, dili kini mamahimong subject sa balaod o husgahan nga dautan o kung matarong,
Kung sa tanang atong pagabuhaton si Kristo mao'y sentro niini. That even sa pagkaon-kaon naa ang pagpasalamat sa atong Ginoo. Kung basahon nato ang tibuok Biblia, kadaghan nga events diha nagpadayag, nagparty, nagsinadya, naghudyaka sila. Ang unsa man imong gina-expect kung maghudyaka ang mga tao sa milabay katuigan. Kaon ka na, inom ka na, ug magsayaw na sila. Sayaw na sila. Ang ginaingon lamang og warning kanato nga bisan ni anang simple nga mga butang kung dili na gani kini sakto og sobra na kini nga makadaot kanato, diha na moingon ang Ginoo, buang ka. Kahars ba nga pulong, no? Apan kini ang gigamit sa Ginoo aron ipahimangno kanato nga ang pagkahakog sa tanang kabtangan nga naa kanato dili gayud kini maayo. Mga kaigsuunan, katong akong gi-mention kaganiha nga naapil sa among kabalaka, naamanggoy kahadlok nga nahitabo upang panghasi dito sa Midsaya. Diin adunay report nga dugay naman gud ni nagasulti ang mga kaigsuunang Muslim nga ilang pangkawaon ang mga yuta nga napalit na sa mga Christian kay ilaha daw na nga yuta. And then based sa report, adunay nagpa-harvest unya murag giadtuan sa mga Muslim o gipangkuha ang ilahang harvest o giingon nga amo manindinhi. Naghatag kini og dako nga kahadlok ug kabalaka sa mga kaigsuunan nga mga Kristohanon. O apil na niini ang ginasulti nila nga magpili na lang ni kinsa nga gusto namo nga balay nga panguhaon og yuta nga panguhaon tungod kay amo kini nga lugar. Naay elemento dinhi sa pagkatapulan o pagkahakog o paggamit sa iyahang kusog aron nga makaangkon o kabtangan. Apan kini ilalom na sa pagmando sa Ginoo ug sa iyang grasya ug diha nagayod kini moabot sa punto nga nagaingon naay usa ka theologian nga nag-ingon, niingon siya, mga kaigsuunan, moabot ang panahon nga sa atong simbahan ginaproblemahan nato ang presensya sa mga komunista apan dili sila mamahimong problema. Ang moabot nga dakong problema ang pag-rise sa mga Muslim o ilahang pag-claim nga sila ang tinuod nga pinili nga katawhan. O kini ang angayan nato nga paghinuktukan kay based sa census sila na ang adunay pinakadaghan nga membro sa tibuok kalibutan. Na pildi hapit na nila gayud, no? Basta ingon nila sa Amerika, this is the fastest growing religion. O ang ilahang target nga dili moabot ang 2030, kinahanglan sila na ang adunay control sa pagpadagan sa tanang butang sa kalibutan. Then that calls for selfishness and that states
or presents kung unsa man nga ginasayt ni Jesus Christ dinhi. Apan mga kaigsuunan ni ini nga buntag, simple lamang ang angayan natong hinuktukan. Tinuod gayud, kung dili ta maningkamot, dili ta masurvive. Grabe na atong paningkamot, apan wala paghihapon ta na dato. Grabe na atong trabaho, double time, dire, grabe na. Apan, wa paghihapon ta na hayahay. Mao ni nga nangutana ta, kanus aba ko na dato? Kanus aba ta na hayahay? Simple ang gitudlo o gipakita sa Ginoo niini nga nag-ingon siya, drink, tumingon sa tao, and be merry. Apan, o sa ingon sa Ginoo, but tomorrow, you will die. Si Mahatma Gandhi, sa iyahang Book of Wisdom, nag-ingon siya, that true happiness, makita lamang pinaagi sa humility and simplicity. O niingon po siya that the greatness and the power wala kini ginabase sa kwarta o sa mga armas, apan pinaagi kini sa gugma. O siya pod nag-ingon nga ang tinuod nga kalinaw maangkon lamang kini kung ikaw nakaila sa imong kaugalingon. Kini nga wisdom nga iyang ginasulti, susama usab kini sa punto nga ginatudlo ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Magkinabuhi nga simple, unya sa matag adlaw dili mabalaka kay ang Ginoo mag-provide. O sa kung unsa nga estado sa kinabuhi naa ka karon igsuon, ang ingon sa Ginoo, be thankful. Mapasalamaton ka. Ug labaw sa tanan, andam ta sa kanunay mga kaigsuunan. Andam ta sa kanunay. Akong kalit lang nga nag-flash ako una-una si Ate Dina Basit. Today is her birthday. Ako siyang nahilumduman kay tung last na mo nakita usa siya nga namatay pagka-August. Ang iyang sulti last na mo kita last year July 7 sa kasal sa iyang anak. Diyan akong gi-officiate ang iyang giingon, Pastor Uli, talagsa na lagi ta magkita no tungod kay dili na gyud ta pwede nga mag-istorya tungod niini nga COVID. Apan ingon niya, kamat may na gyud ta ug ang importante nga andam ta sa matag adlaw. Kaigsuunan, niining sambingay o parable mahitungod sa rich nga tao. Pwede nga mamahimo kitang usa kasama niya nga dato. Apan ang kasing-kasing nagpabilin nga simple o mapasalamaton sa Dios nga mapadayag pinaagi sa iyang paghigugma sa iyang mga silingan. Dinhi matest ang tinuod nga mga Kristohanon kung mag-ingon sila, Amen, Hallelujah, praise the Lord. Pinaagi sa ilahang pagtabang. And finally, moingon ako ug akong suliton sa makadaghan o balikon na pud nako.
all people will affirm and they will know that we are Christians through our love. By our love. And if we share love. Meaning Rural Life Sunday, ang atong ginasangyaw ang paghigugma sa Dios ikinabuhi ug ato gayud kini nga sa ulugon ug ipaambit kanunay sa tanang katawhan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Another thing I did, I showed you that by this kind of hard work, we must help the weak. Remembering the words of the Lord Jesus himself said, "It is more blessed to give than to receive." Let us pray. Our most gracious, loving Father, we thank you, Father God, for the blessings that you have poured out upon us, Lord. Thank you for your words today, that Father God, that comforted our hearts, Lord. Thank you for giving us, Lord, your teachings, Father God, and thank you for this wonderful day, Lord. Lord, may you bless more, Father God, the people, Father God, here, Lord. And may these people, Father God, continuously worship and bow before you. Lord, we ask, Father God, for your guidance, Father God, as we apply your words today, Lord, that it may be carved in our hearts, Father God, and lived in us, Father God, as we live in this world. Lord, this is all for you. Bring back all the glory, honor, praises, and worship. You deserve, Father God, the highest praises. In Jesus' mighty name, amen. Pag-ampo ta, hangtod sa kahangturan, walay laing Dios nga among pagailhon kung dili ikaw lamang, o Dios ni Adan, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, Ginoo o Dios sa mga apostoles, Ginoo o Dios nga ginaludhan sa among mga ginikanan ug hangtod karon. Ikaw lamang ang Ginoo nga among pangasimbahon, hangtod adunay kinabuhi kami. Human nimo gipadayan o Amahan ang imong pahimangno kanamo, nga kung kami imong gasahan sa bahandi, dili kami maghinakog niini. Hinuon adunay malipayong kasing-kasing nga magpaambit kami alang sa imong ministries, alang sa imong mga katawhan. O diha sa among kinabuhi, kung aduna kami mga talento o hiyas, amo kining ipaambit alang sa imong kahimayaan. O nga imong tudluan kami, nga sa matag adlaw mamahimo kaming andam sa among kinabuhi, kay wala kami nahibalo kung kanus-a matapos kini. Gikinahanglan nga kami andam sa pag-atubang niining tanan, ug labaw sa tanan, ikaw mao ang among kinabuhi, ikaw ang among gininhawa, ikaw among kaligod. Amahan, panalangini ang among mga kaigsuunan nga nagsaulog sa ilahang birthday niini nga bulan sa Hulyo. Wala man namo nakauban ang uban kanila, apan ikaw ang Dios na nakakita kanila ug ang imong gahom ilagayod nga sination. Ikaw ang magapanalangin kanila ug imong ablihan ang ganghaan sa kalangitan ug imong ibubo ang tanang panalangin kanila ug kanamong tanan nga nagatuo sa imong pagkagamhanan. Salamat kay niini nga pagtulunan, imong ginatudlo kanamo, nga mamahimo kaming mapainubsanon, ug walay laing ilhon nga Dios, kung dili ikaw lamang. Panalangini ang among mga buluhaton niini nga semana,
ug diha sa among mga paningkamot, ikaw ang magpanalangin niini aron masinati namo ang pagplastar niining tanan aron nga makatabang kami sa daghan pang mga katawhan. Himuha kami nga mga asin nga nagahatag og kalipay sa daghang katawhan. Himuha kami nga mga iwag aron nga ang daghang katawhan nga nagalakaw sa kangit-ngit makakita og kahayag. Og diha kanimo o Dios ang tanan among ikabalik ug ikaw pagapasalamatan kay ikaw ang Dios nga gamhanan nga tag-iya sa kinabuhi o sa tanang kaptangan nga anaa sa kalibutan. O karon ang iyang panalangin atong maangkong tanan, pinaagi kang Jesus nga namatay tungod og alang kanato ug ang bahandi nga kinabuhi nga walay katapusan maangkon natong tanan, pinaagi kang Kristo Jesus lamang. O ang Espiritu Santo magadasig kanato aron nga taliwala sa mga kalisdanan di kita maluya, hinuon magpadayon kita nga magmalig-on ug malipayon hangtod nga ang Dios magabalik ug dadon kita sa iyang himaya. Amen o Amen.